Sa atong parokyal vicar, si Father Jojo Osinar, MSc, ang akong batchmate sa novitiate, no? Dungan mi og novitiate, unya dungan mi nga nag-profess sa among profession way back 1995. Mga 28 years na mi as religious MSc. Ug sa kang Father Jimmy Duero, MSc, ang atong outgoing parish priest, nag-gathering sila karon sa ilang seniors. Niuban ko nila ganinang buntag dito sad ko namahaw, nakigduyog kanilang mga senior citizen nga mga MSc, mga 60 plus pataas, no? So mao ni silang amo mga igsuon nga mga veterans nga mga nagkurog-kurog na in town. Daghanay mga gipamati sa lawas. Ang ilang topic, kung saan ilang gipanghaplas, kung saan ilang angay kanon, mo na lang na ilang ipang-share sa ilang sharing. Si Father Jojo, incoming parish priest man siya dinhi, yung installation kuno this coming July 1. O nga pasayloon ko ninyo maigsuon nga na-late ko kay doon nami provincial council meeting for the whole day. Ugma na nasad mi, nahuman mi alas 5. Nagdali-dali ko kayong kog 6 p.m. ang misa. 5:30 day may na lang nagbanat-banat kog drive. Please wa ko malate og dugay, pero wala ko magligoy-ligoy ha. Mas nakaingo mo nga nagsuri pa ko gikan ko sa provincial council meeting namo ang whole day. Kapoy meeting sa Zoom ra among meeting, dili face to face. Wala ko madto sa Manila. Mga igsuon, nakasuway na ba mo nga nikaon mo og litson nga walay asin? Wa mo kasuway? Kana diyang litson sa Manila or tabang-tabang man na, no? Burag wa gilami, no? Anything why asin wag yung lami kanon. Kadtong nag-meeting me for 2 weeks dito sa Manila, dito ko ni stay sa among retirement house sa Sibali Home sa New Manila. Ang ilang mga pagkaon tabangon. Kay mao daw ingon sa doktor, kay mga seniors min taon tong nagpuyo namo dito. Mga retired. Mao nga bawal daw ang parat. Mao nga tabang-tabang. Sus pagkaon na kung bro may lami ning kuana, pero pag ingon nila, "Usa man, ano sa tingin mo masarap ba?" Masarap. Pero tabang ko to eh. Tabang sus kung wa man day lami ning pagkaon nga tabang eh. Pero mo biya na healthy unta kana medyo tabang. Kay naa magay doktor din na mas doktora Sasoy, burag makadaot man ang sobra parat, di ba? Maka-hyper man na siya, maka-high blood, no? Sumao nga, pero kung in terms sa lami, wa gyud din tayo lami kanang tabang. Pero sao malagi nga ang lami na mas mga bawal, no? Mao na gyud mga igsuon, kanang asin makapalami na sa atong pagkaon. Unya ang atong Ginoo maayo kay siya, no? Naasay analogy ingon siya, kamo ang asin sa katawhan. Kung kamo asin unya dili na mo parat, di na mo lami itimpla, angay ninyo isalibay og tunob-tunuban sa mga tao. Sus pagka strong words sa atong Ginoo. Mga isip, mga asin, kita doon na tay tatak as Christians. O sa may atong tatak, nga maghatag kita og kalami, ipasabot nga adunay unta atong witnessing nga himuon as Christians. Asin og kahayag, mao kanay atong konkreto nga mga role as followers of Christ.
Usaon man nato kini ma-translate sa atong panahon karon. Adunay usa ka istorya. Kadiha ako natoy usa ka tawo nga duna siya'y anak. Ug unya duna sab siya'y kabayo. Unya naglakaw sila sa dalan. Gipasakay niya ang iyang anak. Pagsakay sa iyang anak, biyahe na siya, lakaw ang kabayo, sakay ang anak, niingon dayon tong ubang mga tao nga nakakita, nganong kana mang iyang anak ang gipasakay nga senior naman na siya. Dapat siya mo'y nisakay og ni kanaog ang iyang anak. So, ingon niya, bitaw no? Mao nga gipakanaog niyang anak kung siya nisakay. Pag-abot sa unahan, na po'y nakakita niya. Niingon na po to bang mga tao, ngano siya may nisakay nga, luoy ng iyang anak, mo'y nagbaktas dapat, ang iyang anak ni sakay, siya mo'y nagbaktas. Ingon na po siya, tuod no? Mao nga iya na siyang gipasakay, ang iyang anak, siya na po'y nagbaktas. Sus, pag-abot sa unahan, naman po'y nakakita, ngano man na silang duha, nga gisakyan man ang kabayo, nga nagtuto na ng laway, giuhaw na kaluoy sa kabayo. Dapat wa sila'y gipasakay diha, nagbaktas silang duha kiluoy kabayo. Moingon na, tuod no? Mga iyan na pong gipasakay ang iyang gipakanaog ang anak, ug namaktas silang duha, ug guyod ng kabayo. Pag-abot sa unahan, ningon sa itong mga tao, pagkawa ba'y kumursin sa tawhana na ay kabayo, nganong nagbaktas man sila duha? Sus, ingon niya, matay tuon no? Mao nga silang duha nisakay sa kabayo. Pag-abot sa unahan, ningon sa, nganong gisakyan man na nilang duha ang kabayo? Kaluoy sa kabayo, dapat wa na nila sakya kay gikapoy na nagtuto ng laway. Nanaog na po silang duha. Ug sa iyang kalagot, ingon siya sa anak, anak, ali, atong pasano ning kabayo. Mao nga ilang gipasaan ang kabayo. Pag-abot sunahan sila, nagiingon na po mga tao, buang-buang naging tawhan. Naay kabayo, gipasaan na hinuon nilang duha. Suon sa may moral lesson niadto may igsuon, wa siya'y baruganan. Daghan ra ba'y mga marites ng panahon na may igsuon? Kung mag-agad ra ta sa mga marites, magsunod-sunod ta sa ilang gusto, magsunod-sunod tayo unsay isulti sa sigkataw, wa tay mga baruganan mga igsuon. Daghang mga Katoliko, mga Kristiyano karon, kuwang ugani way baruganan. Nganuman, naaray makaabot sa ilang lugar, may brother, sister, are you saved? Oh, ito, no, am I saved? Unya, maglibog, na sister, mo ni makapaluwas ni mo. Basa-basahan din ganito. Unya, ito, no, pasig mo ni ang tinuod nga kaluwasan ako. Hisos pagkadali rain taon nga matintal mga igsuon. Way baruganan pagkakatoliko, dali ra kayo tang maagni sa atong ubang mga isigkatao sa ubang sikta. Magdadag Biblia, dali ra kayo tang mahaylo. Unya, mingon dayon ta, ay, naluwas na ko karon. Kay born again na ako. Naunsa may taon. Born again ka. Wa mapug ka magbasa-basa na itong Katoliko pa ka. Naamoy Biblia, wa. Nya kisa may nagbasa sa inyong balay ng Biblia. Natuara, mga ok-ok, mga ilagka, may naglatay-latay, di ba? Sugani, basic na may suon. Ang atong pagkakatoliko, kinahanglan ato kana siyang barugan. Mamatay tang tanan, magpabilin tang Katoliko. Pagkanindot actually mga igsuon sa atong pagtuo. Naa mi subject sa college,
kay philosophy major man ko, comparative religion. Gi-compare ang atong relihiyon sa ubang major religions pagkanindot sa atong relihiyon mga igsoon. Nganuman, kinsa may atong founder? Mabisang pagtanaw na sa kuan, kanang sa mga kuan, encyclopedia. Wa gyoy gibutang tao nga founder. Jesus Christ. Is he an ordinary person? No. He is a God. And compared to other religion nga mga founder, kinsa may Ginoo nga nagpakatao, nahimong usa kanato, mipuyo ubang kanato, nagpakamatay tungod sa iyang dakong gugma. Ato orang relihiyon mga igsoon. Unsa man day ka ng relihiyon ka ng Buddhism, Buddha will only point you to the way, to the stage of enlightenment. Maura na. Oh? Pero ang atong Ginoo, nagpakatao gyud siya may gisuon, mipuyo uban kanato, ug nagpakamatay siya nganuman tungod sa iyang dako nga gugma mga igsoon. Walay lain nga Dios nga nahimong sama sa atong manunubos mga igsoon. Muna sa comparative religion pagkanindot mao nga sa dihang nahuman mi sa subject nyo, sus pagkanindot bagyo din ang atong pagtuo comparing sa other major religions, pagkanindot gyud sa atong pagtuo. Mao nga bisan gani diha mga igsoon, dako kanang hagit sa matag usa kanato. Ikaduha, ang pagsaksi sa kamatuoran, ang pagsaksi sa atong mga pagtulunan, ang atong pagpadayag diha sa atong maayong mga buhat, isip mga sumusunod ni Kristo. Kung doon na gani question, unsa may angay na akong buhaton karon? As a Christian, way lain natong angay nga sundon ang atong Ginoo. Mo magani nga sa among subject, makadumdum pa ko si Cardinal Tagle, pari pa to siya sa una. Mingon siya sa amo sa Holy Orders, mga 4th year theologian mi niadto, nag-eskwela sa theology sa Loyola. Mingon siya, kung mapari na gani ka mo, unya maglibog mo, kinsa may akong sundon nga modelo sa akong pagkapari. Ingon siya, ay mog sunod-sunod sa ubang mga pari. Tinuod na ay pari nga mga buutan kayo. Nindot siya ninyong sundon, pero dili na mo'y inyong angay nga sundon yun. Ang inyong sundon nga pari walay lain kundili si Jesus ang labawng pari. Mao nga sa higayon nga saputon mo, kalami na gyud iaway, kalami na gyud ipangasaba. Mamalandong dayon mo si Kristo kaha, kung naa siya karon, mangasaba kaha siya. Mao na inyong pamalandungan. Sa inyong bahaton, isip pari, isip kuraparuko, as administrator, mangutana dayon mo, malipay ka ang Ginoo kung mo ni akong buhaton, isip labang pari. Mao na mga igsuon. Ug sa ato sad nga pagkasumusunod, kung kamo mangginikanan, mga leader sa different communities, nangalagad sa gobyerno o kaha nangalagad sa pribadong sektor, doon ay mga katungdanan. Kung maglibog mo unsay angay ninyong himuon, nindot sad mangutana, malipay ka ang Ginoo nining akong desisyon. Ikalipay ka sa Ginoo kining akong himuon.
Mao nga mga igsuon, sa atong ebanghelyo karon, munay nindot kayo nato nga pamalandungan. Ako ba isip usa ka Kristiyanos sumusunod ni Kristo? Aduna pa ba ko'y lami? Asin pa ba ko sa akong pamilya, sa akong komunidad? Kahayag ba ako? Or angay na lang ba kong isalibay? Or tunob-tunuban sa mga tao? Hinaot nga mamahimo kita nga mga tinuod, nga mga saksi, mga asin ug kahayag diha sa atong pamilya ug sa atong katilingban. Amen. Atong pakpakan, atong patron maigsuon ug ang atong Ginoo.